So guys, nami diri kan sa John Ford no, Sinova subdivision. Nice kayong ilang balay ba? Ilang subdivision. Makita gid ninyo. So dili ni sponsor ha, nakanilang gid mi diri kay para mag-massage. Nindot kaayo no ang ilang dalan, peaceful kaayo. So napakanindot dyan, no? Pasakay si nanay. Sige na na. Sakay nanay. Sakay na. Sakay na ba? Ay na pag ginahig ulo ba? Char. Biyambang ko. So, muna yung akong kauban, no? Silang Linlin, si Joy, si Nanay. So, manghilot ni karon diri, no? So, nice gid kaayo na nakaanhin mi diri. We have egg hunt, okay? Alright, so before we start, ladies and gentlemen, let's welcome to the first ever egg hunt for Easter Sunday right here at Acona. So a round of applause to our VOPs and our organizers. Palakpakan naman. A round of applause, please. Alright, so right up before we start, ladies and gentlemen, it's time for opening prayer to the Levi Band, Kuya Dan. So, nindot gid kaayo ilang mga place diri. Peaceful. No, tas kaayo. Wow. So diri mi guys, nagbaklay-baklay mi padulong mi sa basketball court kay dito mi mag-plaster. So amen. Among kauban diri, si Linlin. So, nindot kay ilang subdivision. Gamay lang pero okay ra. Dikit-dikit ang hantok niyo ng sunog ba? Lagi kay dikit-dikit ba ya pod? Pag makabaligay na kog Shabu. Siya ko igbutsi. Makuha ko na yun. Good afternoon. Ngapon sir. So nindot kay ang ilang place kay ang mga tao diri hospitality, maski great kid sila, good afternoon. Grabe ka nice gid diri. So dili ka makamahay kung diri ka magpuyo. Ambot lang diri kung nabay mga chismosa o wala no kay iya man ang mga tao diri. Iya panginabuhi nana ba. So karon guys, lahi-lahi naman gid ang among giadtuan. So walay putol-putol lang ni na video. So na event diri, so na at least na anuhanan mi na nagapasalamat mi kay na invite mi sa ilang event. Basta mo pahilot na sila. Hala ka. Basta na daw hilot. Mga basta na rin. Basta ta, ihatag kung naay mo ihatag atong mga number. So guys, kung namin nahibaan na event, pwede mi ma-invite ninyo. Depende din sa atong sabot kung sa mano. Diri man god is layo siya kay Lumbia Airport ni, pero as far as concern, nindot tayo. Good afternoon. So nindot tayo no? So na mo nang ilang mao ni ilang court. Nice. So guys, naanami diri sa basketball court. Wala day balay-balay. Init. Ha? Init. Halo bayot, gabi na.
Daw akong skin. Wala. Aman silang ano. Ana pa may nagdula. So diya ratas daplin. Yan, sige, tapos taklin. Ada silang kuan. Naman din na ilang kuan oh. Ato na din sila din. Ako rin wala. So naka-uniforme namin no. Kaming tulo. Kanya po na eh. Sige lang, libre man daw. Ha? Libre? Muna atong Siya oh. muna atong ano oh, guide kay mo man ay nakapag-istorya kang sir. Sa may gingon ni sir. Wala mo kong eh. Magpag-istorya kag karon kay gutom na ba akong ano. Deliver taguan. Sa deliver panda, abot panda. So diri himuon ang ano karon. Ang ano kay na ay event karon no. So guys, thank you kayo. So palik lang ko like and share sa akong YouTube channel. Lagan si Mamang diri dapit sa Lombia. Lombia, Cagayan de Oro. Food panda lang takaron na. Tsada kaya. Sige guys, palik lang ko like and share. Thank you.